My friends, pag-usapan natin ngayon, ano bang pinakaiba? What is the difference? Well, simple lang. Ato ng storyahan. Ang trabahante, sayo mo mata, kay naa siya obligasyon nga buhaton. Apan ang tambay, pwede bisag unsang orasa siya mubangon. Kay siya man ang amo sa iyang kagalingon, ug wala siya gipirmahan nga obligasyon. Ang mga trabahante, kayod kalabaw para sa trabaho, usahay mo overtime pa para mapunan ang ilang sweldo. Ang mga tambay, well, chill-chill lang na silang buhay, pero may buong ka, kay naay pang tagay. Ang mga trabahante, naghuwat 15 ug 30, pitsa 15 ug 30 para makakuhag sweldo nga mahatag sa ilang pamilya. Apan ang tambay, well, huwat na ka mama, basin mahabilin ang pitaka. Ang mga trabahante, makalaag lang na kung holiday, makarelax lang na sa kinabuhi basta way duty. Apan ang mga tambay, everyday, holiday, ang sarap ng buhay. Enjoy and always happy. Pero, makapangutan na lang ko ba? Sa tambay o trabahante, na similarity. Ang tambay, kay wala man siya sa trabaho, maong wala siya sweldo. Ikaw, trabahante, pero no money. Makaingon na lang tanga, it's a tie. Kamantay ka na. Aray ko!